Amerika. Matud pa sa uban ikan kunos Wuhan, ining virus karon atong gikahadlokan. Naglibog ang uban mga katawhan, unsaon pagbuhi ilang kabataan. Kay nanirado na ilang kumpanya tungod nining virus nga corona. Pagsugod o panghatag sa mga hinabang, nalipay in taon ang kadaghanan. Na ay mga pobre wala mahatagi, tungod kay dili man sila butanti. Ilang giadto ang ilang barangay, isulong nilang kapitan. Ngano kuno wala sila hatagi, apil man sila sa mga pobre. Mga kapitan nagkabuang pagpanubag sa katawhan, sila kuno gibalik-balikan sa mga taong wa matagaan. Na ay uban nagdubligawan sa hinabang sa gobyerno. May pipila ka mga pobre, wa mahatagi kay wala mailhi. Maglugaw-lugaw lang sa mi, anad man sad mi pinobre. Manghinaot lang mi diri, makitaan ang among kapobre. Matanawan ang among kapobre, matanawan ang among kapobre. Ang COVID-19 mao'y gihadlukan sa tanan, ato kining pakigbatukan, kamot hugasan, ilong ug baba atong tabunan.